guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon, di ami si Mariera og si Dong Christian sa punong sa bye-bye. Oh, manginhas mi guys, uban mi sa among pagpanginhas. Di ami sa ilahan ni Kapitan Garil. Oh, manginhas mi dire. Manginhas mi. Si Dong Christian, oh. Nagdaog sibut. Manibutan nyo diri guys. Manibot si Dudong Christian diri. Ma, alihin ko di ato ma. Paari ah. Mariira, namunit na sa mga sihi. Dadagan sihi diri guys. Sihi ay. Tara sihi. Lami ka ni siya sa buwan. Tamis. Mga unta niyo din ri og balanghoy. Di ami sa bye-bye. Sa ilan ni Kapitan Garil. Ha? Pagilok. Sa man? Kumba. Kumba. Degree Kasi kayo dire. ito naglamas ni ate ay. Kanamang mga pidulto. Mga unta ninyo. Ano naman ka diha? Di na ko ni undo. Unsa man ni? Pulutan. Hangoy. Ako ganyan. Pulutan eh. Balanghoy. Di ami sa bye-bye. Atong uyan ako.